kahigalaan o kaigsunan. Lahi na po nga gabi karon nga kita mikiguban diha kaninyo og salamat gayud sa inyong makanunayon nga pag-anhi panahon nga diin gihatag sa Ginoo nga diin kitang tanan karon ania alang sa pagtuon sa iyang pulong. Apan sa dili pa ako mong gihangyo nga inyo sang iduko inyong ulo samtang magaampo kita sa makadiyot. Dalaygon silimbahon nga Dios na ning taknaa samtang kami magatuon, ihatag ka na mo karon ng kaalam, pasabta ang among mga kaigalaan karon nga naminaw, o hinaot nga sila makatagamtam sa imong dakong gugma. Salamat sa pakiguban o Dios, kanimo gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen. Mayong gabi kaninyong tanan, mga kaigsunan o kaigalaan dinha sa Facebook, nga nagtanaw mga kaigsunan sa atong programa karong kagabion og dinhi sa barangay Maatas. Salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagtambong. Karong kagabion mga pinlang makaigsunan, gusto na kong isentro diha kaninyo ang usa ka nindot kay nga topiko. Apan sa dili pa na ay nangutana, Pastor. Niatong niaging gabi makaigsunan nagisgot ta bahin sa ilhanan. Og niatong niaging gabi sunda ni aning gagabi nagisgot na may tungod sa kasuguan sa Dios. Nay nangutana, Pastor, kintahay ako nakasala, unsa may akong buhaton sa akong kaugalingon, nga nakasala man ko sa balaod sa Dios. Simple ra gyud ba kaigsunan? Una, mangayo kag kapasayloan sa imong kalapasan. Asa? Dili sa tao kung dili sa Dios. Ikaduha, imong dawaton si Ginoong Hesus sa imong kasing-kasing og mag-usab ka. Ang ikatulo, magsubay ka kanunay sa iyang kabalaoranan. Nagpasabot magkaigsunan sa diha nga si Kristo nag-usab ka sa imong kaugalingon, si Kristo na ang imong kauban kanunay. Nagpasabot nga dili na ikaw magbuhat sa mga butang nga imong gibuhat nga diin makapasubo diha kaniya. Sa ato pa, karong kagabion, mga pinangga makaigsunan, gusto nako nga atong tun-an sa makadiyot. Niyay usa ka sugilanon. Sa dito pa ko na-assign, isip ka pastor dito sa Agusan del Sur. Dito, dapit, unahan makaigsunan, paingon na dito sa Davao. Na ay nakasugilo nako. Ningon siya, Pastor, na ay grupo sa mga tao dito, sa bukid nga nagsimba sa adlawng Sabado pero dili mga Adventista. Ako gadtuon. Tuganan tabo mga pinalaga magkaigsunan, lisod ang agianan, ganing magsubay pabig batang, dagkong batang. Kay kung musipyat ka, posible nga mahagbong ka dito lalom. Adtog yun ko. Og hantod mga kaigsunan o kaigalaan, nakaadto ko ni atong dapita sa ilang dapit dito na gyud sa tumoy sa bukid. Og naistorya namo mga kaigsunan og unsay sugilanon. Mao ni ang sugilanon ni Dato Veraki. Nagdamgo siya mga kaigsunan. Matod pa niya, nagdamgo siya mga kaigsunan og niingon ang manlulunda sa iya. Dato Veraki, isulat kaning akong mga pulong. Hinumduman nimo ang katog na pulo kasugo maoy gisulti sa manlulunda. Human og sulti sa napulo kasugo, niingon ng manlulunda adto dito sa munisipyo, pangitaa ang municipal secretary, ipasulat sa dako kayong papan nga papel. Isulat dito. Og dito sa ilang simbahan, kay nitibo man, sa ato pa mga native nga mga tao, dito makaigsunan na sila'y simbahan. Pero ang ilang simbahan, kay balo naman ka, nga nagsimba-simba sila og mga Diyos-Diyos, mga Espiritu Santo. Pero dito makaigsunan sa tubangan, iyang gibutang dito ang napulo kasugo. Ang kanindot, kay ang napulo kasugo,
naisgutan dinto bantayan nimo ang adlawng Sabado aron sa pagbalaan ni ani. Niadtong takna makaigsunan, ang tanan nila nga pagsimba wala nila gibutang sa laing adlaw gawas sa adlawng Sabado. Karon, kalois Ginoo na natay simbahan dito, ang uban nila nga mga kaubanan nagpadayon og pagsimba sa Dios sa adlawng Sabado. Karon atong isgutan sa makadiyot mga kaigsunan. Naay ingon nga, Pastor, wala naman ang adlawng Sabado. Ganing gilapas na ni Kristo. Juan 5:18 makaigsunan ang ingon, og mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlawng igpapahulay, kundi tungod usab kay Diyos iya mang gitawag ang iyang kaugalingong amahan o sa ingon ni ana nakipagsama siya sa Dios. Sa ato pa magkaigsunan, gilapas kuno niya ang kasuguan. Ang kasuguan makaigsunan sa adlawng igpapahulay. Mao na ingon sa uban. Busa, ato makita makaigsunan. Unsa man gyud ay ang kasuguan nga gilapas ni Kristo. Ang gikalapasan makaigsunan ni Kristo matud pa nila kay naamay rabbinic law, naay ang mga teacher makaigsunan gawas sa napulo ka sugo, naapay mga pakapin sa mga Hudiyo nga mga lagda nga din ipasunod ngadto sa mga tao. Karon, nakita nato makaigsunan nga naay usa ka butang makaigsunan nga nahitabo. Kani ang nahitabo. Nga diin nakapa-challenge, nakapaaghat makaigsunan o kaigalaan sa mga Hudiyo, diin ilang na matikdan nga si Ginoong Hesus na nag-ayo sa mga masakiton sa adlawng Sabado. Nigo siya, nakalapas ng tawana. Nganong mag-ayo man siya sa adlawng Sabado? Wala sila kay balo, mga higala, nga ang adlawng Sabado, dili lang na makaigsunan sa pagdaig ngadto sa Dios apan pagtabang usab, labaw na sa pagtabang ngadto sa nanginahanglan sa kinabuhi. Healing. Busa, nihaning takla makaigsunan atong tanawon ang konteksto. Juan 5:7-9 nagaingon, ang masakiton mo tubag kaniya, Senyor, wala ako'y tao nga makatundlob ka nako, kay dito higayon na makaigsunan na ay usa ka linaw, ug ang tanang mga tao nga masakiton, na ay mga balay-balay dito, ilang timingon nga mulihok tong linaw, ug nagahunaw na sila makaigsunan nga kung iniglihok sa linaw, tanan nga sakit, maulian o makaadto ka dito. Ang problema, ang usa ka bakol, naghigda makaigsunan sa iyang kanang banig, dili makahimo makaigsunan og adto dayon aron iyang itunlob ang iyang kaugalingon ngadto sa linaw tungod kay wa may mualsa niya. Busa mao ni ang sugilanon. Ingon siya, Senyor, wala ako'y tao nga makatunlob kanako ngadto sa tuburan, inigkutaw sa tubig, o sa diha nga nanlimbasog ako sa paglusad, adunay na laing makauna kanako sa pag-ubog. Busa, sa versikulo 8 nagingon, og si Jesus mingon kaniya, bumangon ka, dada ang himong gigdaanan, og lubakaw ka. Kanang adlaw nga igpapahulay. Busa, og diha-dihay mga tao na ayo, gidala nila ang iyang higdaanan, og milakaw, og katong adlaw nga igpapahulay. Busa ang mga tao makaigsunan nagtanaw lang. Ang mga Hudiyo nagtanaw lang. O kani, tungod di ana, ang mga Hudiyo miingon sa tao nga naayo, adlaw karon nga igpapahulay o ginadili kanimo ang pagdala sa imong higdaanan. Wala na gipaadto ni Ginoong Hesus makaigsunan sa linaw, apan giingnan siya ni Ginoong Hesus, bumangon ka og dada
ang imong higdaanan ug lumakaw ka. Busa ang mga tao makiigsunan ningon pod, oh, nganong nagpasan-pasan man kana ang imong higdaanan? Nga adlaw magkaron nga igpapahulay. Di ba supak nga? Ang mga Hudiyo makiigsunan ingon, og siya mingon kaniya, uyon ba sa kasuguan ang pagbuhat og makaayo o ang pagbuhat sa makadaot sulod sa adlaw nga igpapahulay ang pagluwas o kinabuhi o ang pagpatay? Apan wala sila makatingog. Nagpasabot man kaigsunan, sa adlaw nga igpapahulay, gitugot ang paghatag nimo makaigsunan og tabang alang sa kaluwasan sa uban. Nagpasabot og ang kaayuhan, mga kaigsunan, labaw na sa pagtabang sa kinabuhi sa usa ka tawo, usa ka dako makaigsunan, nindot nga buluhaton sa adlaw igpapahulay. Busa, dili supak makaigsunan sa kabubuton sa Dios apan ngadtos mga Hudiyo nga panatiko, nagunahuna sila makaigsunan nga bisan pa si Ginoong Hesus nakalapas sa adlaw Sabado. Wala magpasabot ni Ginoong Hesus makaigsunan ang Sabado. Wala po magpasabot nga iyang gikuha ang adlaw ng Sabado o igpapahulay. Usa gingon, Mateo 12:12, pagkadako pagbili sa tao kaysa usa ka buok karnero, busa uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sa adlaw nga igpapahulay. Unsa man ang maayo? Unsa man ang pagbuhat og maayo ba kaigsunan? Ang pagtabang sa uban. Nagpasabot ba di ay og naay tawo nga nanginahanglan nimo og tabang, Brad, uban ni sako sa ospital. Kay lahi ang akong gibati, ayaw sa Brad kay musimba pa ko adlaw rong Sabado. Dili na mao. Nagpasabot ba kaigsunan og alang sa kayuhan, kinahanglan imo siyang tabangon, Brad, gigutom ko, Brad. Luto isa ko, Brad. Ayaw sa Brad kay adlaw rong Sabado. Mapas mo na ng mga matay na hinuna. Nagpasabot magkaigsunan, pagbuhat og maayo, na uyon na sa kasuguan, og dili alang sa imo, og apan alang ngadto sa Dios. Karon, Genesis 2:1-3, og nahumana ang langit, og ang yuta, og ang tibuok panon, kanila, og sa adlaw sa ikapito, natapos sa Dios, og mipahulay siya. Unsang adlaw? Sa ikapito, gikan sa tanan niya nga mga buhat nga iyang nahimo. Klaro kayo mga kaigsunan, sa adlaw ikapito. Kanos ama na to, namatay siya og Biyernes, pagka Sabado, gitawag Black Saturday, sa banagbanag sa sayo sa kabuntagon sa naunang adlaw sa Domingo. Di ba? Nagpasabot magkaigsunan the first day, kung naamo karoy Google diha, naamoy dictionary, naamoy tanawan ninyo unsang ikapito nga adlaw. Busa, ang Biblia nagsulti nga ang Dios miso nagpahulay. Ang Dios ba? Kapuyon, wala. Gusto ipakita sa Dios magkaigsunan ang ehemplo nga kinahanglan na agyoy pahulay. Sa unom kaadlaw inyo na, apan umusa lang kaadlaw alang sa Dios. Mubuhat ka, mutrabaho ka, pero pahulay pod. Ang atong lawas magkaigsunan gidesign nga naay pahulay. Dili permanente sige kag trabaho. Dili pod permanente ang problema nato kay sige ta sa unom ka adlaw nagpahulay ta. Sa unom ka adlaw nagpahulay ta. Usara ta ka adlaw magtrabaho, mao nang pobre kay ta. Magsige naman lagi ta og hinuktok dito sa atong balay, wa tay mahimo. No? So, posible makaigsunan nga ingon na ang nahitabo sa tao. Apan, ingon pa diri Genesis 2:1-3, o gipadalanginan sa Dios. Gawas nga nagpahulay siya, iyang gipadalanginan ang adlaw ikapito, og nagbalaanan ni tungod kay niini, nagpahulay siya gikan sa tanang buhat, nga gibuhat, nga mahimo sa Dios. Nagpasabot, igsoon, higala, nga ang Dios mismo,
maoy nagapanalangin ni anang ikapito. Gawas sa ubang mga adlaw, ang ikapito makaigsunan espesyal ngadto sa Ginoo. Gawas mga kaigsunan o kaigalaan, nga kani iyang gipahulayan, iya pa kani gibalaan, gipanalanginan og gibalaan. Busa mga pinalaga makaigsunan niya. The Sabbath day, Saturday, is the seventh day of creation, the day of which God rested. Usa ka sinulat makaigsunan sa usa ka pari. Nagpasanto makaigsunan nga adlaw Sabado, maoy ikapito. Okay? Nagpasabot higala nga ang Daniel City 25 nasulat na og siya mosultig dagkong mga butang batok sa halandong uyamot og magapaluya sa mga balaan sa halandong uyamot og siya magahuna-huna sa pag-usab sa panahon og sa mga kasuguan. Kinsa maning siya? Usa kani mga kaigsunan kapundok og organization, institution nga diin nagahuna-huna sa pag-usab sa mga panahon og sa kasuguan. Prueba, mga kaigsunan. Exodus 20, balik ta mga kaigsunan sa kasuguan nga atong gisgutan ni atong niaging gabi. Ingon ang Dios, hinumduman mo ang adlaw igpapahulay aron sa pagbalaan ni ani. Okay? Sa ato pa mga kaigsunan, ang ikaupat nga sugo, hinumduman nato ang adlaw igpapahulay aron sa pagbalaan ni ani. Kay gibalaan sa Dios, gipapahulayan, gibalaan o gipanalanginan ang adlaw ikapito. Kung naamoy doktrina Kristiyana sa inyo, basahan ninyo na gialisdan ang adlaw ikapito sa naunang adlaw. Atong tanawon pahina 10 sa doktrina Kristiyana, ikatulong sugo, pagsantuson mo ang mga Domingo o pista nga iglilihi. Giusab ang adlaw ikapito ngadto sa unang adlaw nga Domingo. Giusab ang Sabado ngadto sa Domingo. Palit mo aning doktrina Kristiyana, barato raman eh. Makita ninyo makaigsunan ang dakong kausaban. Ang kasuguan ako na magisulti ninyo gabi, pero ang Sabado, gialisdan sa adlawng Domingo. Pastor, og tinuod pa ang Sabado, nganong daghan man ang nagsimba sa adlawng Domingo. Ato nang tubagon, unya taon-taon. Ikatulo, gasugo, pagsantuson mo ang mga Domingo o pista nga iglilihi. Apan ang tinuod, makaigsunan mauni. Ikatulong sugo man na, dili mo pagagamiton ang ngalan ni Huba sa imong Dios nga pasipala, kay si Huba dili pag-isipon nga walay sala, yatong nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. Maunta na ikatulo, giusab ang kasuguan, kay gano man, ato nang gitagna sa Daniel City 25 nga nagahuna-huna sa pag-usab sa mga panahon o sa kasuguan. Kita ninyo mga kaigsunan, giusab ang kasuguan. Okay. Ang ikaapat nga sugo, gialisdan makaigsunan ng Sabado, gihimo ng ikatulog, gihimong Domingo, o tumahod ka sa imong mga amahan o ginahan. Pero ang Biblia, pasultion, ang hinumduman nimo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ni ani sa unom ka adlaw magbuhat ka og buhaton mo ang tanan nga imong bulaton. Klaro mga kaigsunan og tataw kayo nga sa adlaw ikapito mao'y adlaw nga igpapahulay og ila kaning gialisdan. The Convert Catechism of Catholic Doctrines mga kaigsunan ato makita na. Unsa man di ay ang adlaw nga igpapahulay, unsang adlaw no? Atong nakita kaigsunan ang tubag Sabado, no? Which is the Sabbath day. Saturday is the Sabbath day.
Makita ninyo makaigsunan page pahina 50. Oh, ngano mang daghan man gyud ang nagbantay sa adlawng Domingo kaysa Sabado. Oh, tungod kami nagbantay sa adlawng Domingo, inay Sabado, tungod kay ang Iglesia Katolika gibalhin ang iyang pagkabalaan ani gikan sa Sabado paingon sa Domingo. Okay? Og daghan makaigsunan, unsa ba ng adlaw kay papahulay? Tubag Sabado. Adlaw ipapahulay. Naaman mo'y YouTube, naamoy dictionary, tanawan ninyo. Og naamoy Biblia. Hala. Ugma. Agiton to mo makaigsunan nga tanawa inyong Biblia. Og tinuod ba? Inig-uli ninyo kay naman mo mga Biblia. Basahan ninyo. Ngano? Nga nagbantay ta makaigsunan tungod ni ani. No? Ni atay usa doctrinal catechism. Adunay gahom ang iglesia makaigsunan sa pag-usab ni ani. Unsa pa ba lain mga kaigsunan? Pinaagi sa gahom makaigsunan sa iglesia, nakabuhat siya ni ani, o aduna pa'y daghan kaayo nga mga relihiyon, nga ni uban po di anya, ni subay po makaigsunan sa kalagdaan, sa kausaban sa kalagdaan. Og maunang daghan karon, bisag asa kapadulong, Domingo ang gisunod. Apan tug-anan to mo mga pinalangga makaigsunan, wala kay mabasa sa Biblia nga ang Sabado giusab na paingon sa Domingo. Ang pagkabalaan sa Sabado giusab na, gihatag na o dito na sa adlawng Domingo. Nagpasabot mga pinalaga makaigsunan, mabasa na nimo sa pahina 174. Imo makita makaigsunan kung naa ka ni ani nga mga balasahon o imo makaplagan dito. Ngano man nga daghan malagi ang nagpahulay, nag-observe sa adlawng Sunday instead of Saturday because the Catholic Church train sa pagkabalaan sa Sabado ngadto sa Domingo. Klaro. Unsa gitagda na sa Biblia Daniel 7:25, di ba? Og imong tan-awon makaigsunan sa karaan kung naamoy Biblia. Biblianis Katoliko. No? Vulgata Latina. Kung imong tan-awon makaigsunan, makita nimo ang kausaban. O hinumdumi ang og santuson mo ang adlawng Sabado kung pahulay. Mauni ang nasulat dinhi. Kamong naamoy mga Biblia ni ana, tan-awan ninyo katong karaan nga mga Biblia. Mauni rason nga kita dili ta pabasahon sa Biblia kay mabuang ta. Rason nga dili mo makaigsunan panhion diri kay kung muanhi mo makasabot mo makaigsunan sa kamatuoran. Rason makaigsunan nga hantod karon dili matuki nila tungod kay gidawat sa Iglesia Katolika ang kausaban sa adlawng Sabado paingon sa Domingo. Dili ta nag-atake sa iglesia. Wala po ko, dili po sayop sa mga katawhan makaigsunan. Kay nisunod raman. Ang mga pangulo, may naghimo ni ani makaigsunan. Ezekiel 20:12. Pastor, nganong kinahanglan? Di ay pwede sa ubang adlaw, simbahon ng Ginoo. Pwede lagi. Pero hinumduman lang nimo ang adlawng ikapito. Ngano? Niya. Labot pa usab, gihatag ko kanila ang akong mga adlaw nga igpapahulay aron mahimong usa ka timaan. Uy, timaan. Unsa man mahibal-an ka nga anak ka ni Pablo tungod kay parihas mong apelyido. Naay timaan ang Dios. Sa taliwala kanako o kaniya aron sila makaila nga ako mao si Jehova nga nagbalaan kanila og balaana
ang akong mga adlawng igpapahulay. Og sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako o kaninyo aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Higala niya. Sa Living Bible, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday. Dinhi sa Living Bible makaigsunan, dili ni sa Adventista ha, Living Bible. Pero nag-ingon dito nga si Ginoong Hesus sa adlawng Sabado, dito makaigsunan siya, nibisita siya, sumala sa iyang naandan, sa nabatasan. Busa, grabe yung kayo. Buhat 13, 14 hangtod 42 o 42 nagingon. Apan siya may baktas gikan sa Perge o miabot sa Antiqua, sa kayutaan sa Pisidia, o sa pagkaadlaw nga igpapahulay, siya misulod sa sinagoga, simbahan, o naglingkod, o sa panggula nila, si Pablo o si Bernabe, ang mga tao mihangyo kaniya, o kining mga butanga ikausap unta, pagsugilong kaniya sa sunod nga mga adlaw nga igpapahulay. Bisan pa makaigsunan sa Bagong Testamento, sa panahon nila Pablo, nila Bernabe, sila makaigsunan, nagdaig sa Ginoo sa adlaw nga Sabado. Okay? Ayaw lang yun mong kasuko. Kay iguro man ko nagtuon, dili ni pugsanay. Apan gusto lang nako, ga inig-uli ninyo mga kaigsunan, tukiain yung Biblia. Ugma, balik mo diri. Ingna ko, pastor, sayo pa lagi ang imo. Okay? Agiton ta mo makaigsunan nga basaha inyong Biblia. Tanawa ang Biblia. Ug usa ang adlaw nga tinuod sa Dios. Ug unsang adlaw makaigsunan. Karong kagabion makaigsunan. Bago na ko nitapuson ay usa ka sugilanon. Si Dato Viraque Manto. Makaigsunan dinha sa Padiay. Dinha sa Sibagat, dapit municipality of Sibagat. Nagdamgo siya nga malulunda makaigsunan, nagsulti niya na ang magkasbukid adto dito dapit sa Ampayon, dito sa Butuan. Naog og palita adto anang balaya, palita kanang itom nga libro og sulayi og tuki na. Busa katong tawhana makaigsunan, inigbata niya, nagdamgo siya og nakahasol to siya una-una. Busa, nanaog siya makaigsunan, gipangita niya to, uy, ang nataymingan kay Adventista man, sastre man. Si Brother Asinas, nagsigig tayo-tahi. Ingon siya, Brad, nabo mo baligya nga itom nga libro? Ingon siya nga, di man ko yung tao na maligyag libro. Manahiay ko. Pero, kay nangita bang kag itom nga libro, na ako'y itom nga libro dire. Gikuha niya sa aparador makaigsunan. Pagkuha niya, ang tao makaigsunan nga dato, ningon siya, maunay akong nakita sa akong damgo. Pila man na. Siya, ayaw na. Ihatag lang nako ninimo. Gikan ni ato mga pinlang makaigsunan, iyang natunan nga ang adlawng igpapahulay, adlawng Sabado. O katong tawhana, namatay na lang ganing to, nga naagyod siya sa pagtuo. Mga kaigsunan kay galaan. Karon sa ato, karon kagabion, pila na ta kagabi nga nagtuon. Apan hagiton ta mo sa pagtuon didto sa inyong puluyanan. Kamo mismo maoy mo diskubre. I-google na ninyo unsa baka nga pamaagi. Naamoy internet, sige, pangita mo paagi gusaon ninyo.
Uban ugmas gabi balik mo nako. Pastor, sayop man di ay na imong gisulti kay mauni. Pero kung inyong masakpan makaigsunan nga Sabado na, iampos Ginoo ang maayong balita nga imong nakaplagan karong kagabion. Magampo lang ko nga pila kaninyo padamguhon po sa Ginoo unsay pamaagi nga ikaw makabaton sa kaluwasan og sa ilhanan sa Dios sa iyang mga katawhan. Ezekiel 20:12, Ezekiel 20:20, ningon siya, ang Sabado mao'y akong katawhan, mao'y ilhanan sa akong mga katawhan. Mga pinalangga ko mga kaigsunan o kaigalaan, karong kagabion, matagabi nagaampo ko ninyo. Pila man kaninyo karon makaigsunan nga mingon, Pastor, salamat sa mensahe. Sa kaalam nga imong gihatag kanamo karon, kay magaampo ko kaninyo. O pila kaninyo karon makaigsunan pod nga naay, Pastor, naanta ko'y problema, na ako'y suliran sa akong kinabuhi. Di ko kadto sa inyong puloy-anan kay busy pug ko. O ganing mingaon ako mga kaigsunan o kaigalaan, kay pila kagabi karon di na ta magkita. O dili wa ko'y panahon nga makaadto sa inyong puloy-anan. Mao na nga ang ako makaigsunan, mao na lang yod ang akong pag-ampo diha kaninyo. Nabay mo tindog karon, Pastor, na ako'y problema, magampo lang. Gusto lang kong ipaampo. Nabay usa karon nga mutindog o duha, tulo, upat, kay magampo ko karon makaigsunan. Okay, palihog tindog, igsuon, tindog lang. Thank you. Naibalo ko, sister, thank you so much. Daghang salamat, sister. Okay, daghang salamat ninyo nga nagtindog karon. Katong na ay mga problema, tindog magkaigsunan, kay magampo ko ninyo. Gawas o wa mo'y suliran, wa mo'y problema. Mga kabataan, ang uban siguro ninyo, wala pa mo makasabot. Pero tuganan ta mo sa tinuoray, magbinuutan mo, o tumana ang kasuguan sa Dios, pinaagi usab sa pagtahod sa inyong mga ginikanan. Nga magalakaw ta mga kaigsunan o kaigalaan, nga malipayon ngadto sa Ginoo. Ang Ginoo malipay sa inyong desisyon karon, nga kamo andam di ay musabmitar sa inyong kaugalingon. Nganong naatay balatian, nganong naatay mga problema, nganong naata makaigsunan suliran sa kinabuhi, tungod kay daghan pa ang panahon sa yawa nga ikaw iyang ilugon. Gusto sa yawa makaigsunan nga naa siya kauban sa impierno. Dili siya gusto nga ang mga katauhan sa maatas makatos puloy-anan. Ningo ng Ginoo, magpreparar ko gluna og alang kaninyo. Iniguman ako, mubalik ako pag-usab sa paghukom sa mga buhi o minatay. Matag-usan nato hukman. Pero makita ganing sa Ginoo makaigsunan nga ang atong kinabuhi, wala masubay ngadto sa kamatuoran, wala makaigsunan ka magbuhat og usay angayan maayong buhaton, then pag-abot sa Ginoo, silutan ta ngadto sa kalayo. Mo nang gusto sa yawa nga kitang tanan makaigsunan, pasalaagon niya. Ang uban ganing mingon, ayaw mo paminaw ng mga pulong kay makabuang na. No? Ang naminaw na hinuon sa mayong balita, mao'y nabuang. Katong uban nga nagsigi og kahubog, nagsigig buhat og dili maayo, wala inuon mga buang. Pero tuganan ta mo, kung maayo mo og relasyon taliwala sa Dios, ang barangay maatas, usa ka barangay makaigsunan nga mailhan sa kalibutan nga mga maayong tao. Amen. Kung maayo ang inyong relasyon sa Dios, kani nga barangay makaigsunan, mauni siya ang barangay nga malipay. Magampo ta mga kaigalaan. Dalaygon silimbahon nga Dios. Salamat nianing kagabion. Ani akaron ang among mga pinalanggang mga kaigalaan dinhi sa barangay Maatas. O Dios, nagtindog sila karon. Uban nila adunay mga balatian. Uban kanila, o Dios, adunay mga kasakitan nga ilang giatubang. Uban kanila karon adunay mga problema nga ilang gisagubang. Mga kabataan ngadtos mga hamtong,
Ako nagaampo, Dios, nga imo silang ubanan, imo silang hikapon karon, ang uban ganing kinila adunay daghang problema sa ilang puloy-anan. O Dios, bisitahi sila. Nga samtang niya kami ni aning kalibutana, ang yawa na ning kamot, nga kami pasalaagon, o dili niya kami tugutan, nga mapaduol diha kanimo. Salamat, O Dios, sa pakiguban karong kagabion. Akong ipataas ang akong kamot sa pagpangayog dukang kagahom diha kanila. Panalangina sila, O Dios, kaniya mo gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen.